mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Usa man ni sa hatag na Let's kumigo. Spin-off. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata ug ang buutang bata. Og unya pa yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay na tulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher malipay. Kaming mababata. Uutan nga bata. Mutya sa tapol nga guyangyang. Wangyo ang tako ni mo Lola Gunding. Oh, unsa man kanang ihangyo mo nako do Brisyo. Maubanta ko ni Manoy huming sa syudad. Oy, Nagkinalan man ko og trabante ang yang gitabuhan dito Lola. usa? Sige na la. Kay gusto na ko nga magkasuway og pagpanarbaho ba. Manarbaho kang apyogon ka man kaayo. Dili ka mapukling ng tuhod nimo inig-alsa nimo bugat kayong semento. Dili lagi Lola. More pa o. Na basta kay di ko mosugot nga malayo ka nako. Kay naa kay sakit nga ako lang may makahimo nimo sa pagtambal. Ako sakit Lola uy. Uy. So kada bata ka pa, magistorya kang maurang usadas na kung puno as dakit sa atong may uma. O kung ato ka sa laing lugar na tingaling ipadakas mental hospital, do Brescia. Lola. Dili ko gustong mahitabo ka ng akong gikahadlokan, apo ko. Kay nagbata ka hangtod nga nagdako kang lahi yung ka sa uban. Lola Gunding. May ani yung kus inyo aron makisulti ko ni mo humeng. Usa mo ta na, kaya gunding ha, usa mo ta. Iyon sa man ni katinood na nagsabot man ko namong do Brescia. Ngay uban ni mo siya trabaho sa syudad. Ay, uy! Niyang yu man siya tiya, ang yu man. Gusto rin ko nung siya nga, kana ba, masuway panarbaho sa syudad ba? Ayaw na lang kahahumeng, oy. Oh, salwa ko ta. Di ka ngay mabula ka na siya gunding, oy. Kaya dapit nga akong gitrabaho, mura-mura na siya din niya, oy. Lagi, lagi. Medyo pakibukid na, pero sakop nga po ng syudad, oy. Nanahibaw kabayaan ng Brescia, ha? Magyaw-yaw ra ba na usahay nga maurang usa? Pero, tarong niya pangisip niya, oy. Nga, one pasab, usa pasab. Butan, ug dili brokinto nga pagkatao. Oo, lagi. Kaya magyaw-yaw siya, nga morang usa tiya. Tungod kay, amigo niya ang agta, nga naas ka ng dakit, nga kakita siya ini. Nasus! Oy. Tuo ka man ni Ana humeng, oy. Naniguang naman lang ko, pero wadyo ko pakitaan ng agta nga imong giingon. Si Gunding. Kung tinuod pa na nga kung tinuod pa ng agtaan na, nakakita na unta ko. Gipakita unta ko. Ayaw mo patuon sa Gunding, oy. Oo, lagi kong pakiton ko, homeng. Na, pakitoon nga ni noon, nga agta nga. Anong amigo ni Dobrik Show, no? Magsaon lang siya. Ikaw lang. Pikatan ko na. Pikatan ko yun na kung naamang gani.
Ingon na ko ay nga, hoy, agta, nga ipikat na ko, oh. Ay, puwa ka ayon nita. Salba kuta! Inalang yun ni Ana niya. Pero bantay bitaw na, na. Diyos! Lambaw pa kang galot huming. Migo Agtos! Migo! Di nagkikapakita na ako, Migo. Kay bawra ba ko nga niyara ka sa akong palibot. Niyara ka sa kong duol. Pero walang gikang pakita. Migo! Uy, nanimaw ang tod. Mursang baho og piyot-piyot. Migo Agtos! Amigo na kong agtang abutan. Pakita na ako, Migo. Sige na. Pakita na ako. Mura man siya dili, amigo, eh. Pakita na ako ba? Migo! Break you! Da, pakita lagi ka. Lagot na ba ko ni mo na? Ngano naglagot mo? Lagot! Kay ko! Tipa, Ni mo, Migo Bixu! ngano naglagot man ka lagi na ako? Migo Agtos. Agong! Imo man kong biyaan! Mulal ka magkaka dito sa siyudad! Sabta lang gud. Gusto man ko nga musuhay sa pagpanarbaho dito, kuyog sa kong igagaw nga si Manoy Huming. Nagiuy! Kasabot na ko ni mo, Migo Bixu! Salamat ha. Dahil salamat sa imong pagsabot na ako, Migo Agtos. Oh, Oreo, dawatan ni. Uy, unsa man na, Migo? Mutya, sa tapulga, aguyang-yang. Muti sa tapol nga aguyang-yang? Nganong tagaan man ko nimo ana, Migo? Makatabang ka na ni mo. Manalipon ka na ni mo, basta ayaw lang yung ka na ibuwag sa imong lawas. Oh, oo, Migo Agtos. Salamat kay ini ha. Pusta ka na ang panaptor nga itom. Pusta ha, unya, tahiak. Tahiag yun, unya, ibako sa imong hawak aron dili mawani. Mura dinig habak, Migo. Ayaw na pagdaghag pangutan na, ikaw yun. Oh, Basta tumana lang ang akong giingon nimo. Aron kung asa ka, tuasab ko. Og mahitabo ka na kung kinahanglanon nimo ang akong tabang. hala. Tinood ka, Migo Agtos? At tinuod man ko. Kalain. Usay pagtuon nimo na ako makakun. Sorry, Migo. Sorry kayo. Basta, kay tumana lang yun ang akong giingon nimo. Kana kung gusto ka nga, magpadayon pa ang atong panag-amigo. Oo, uy. Migo kita hangtod-hangtod. Kasaligan man kahalang imong kuyugan. Oo, uy. Kasaligan kay na si Manoy Huming nga akong igagaw. Uy! Agaw din na nimo. Abi na kong imong yuyu. Hadi, pod. Nagtuo ko mga pag umangkon ka na niya. Dili di ay. Dili. Oo, agaw din na nimo siya. Migo? Kana. Ganahan kay ko, ana. Katawa ka ba? Ayog sapot-sapot din ha. Gusto gi ko nga makatawa ka. Dili ka mag-uol sa kong paglarga paingon sa syudad. Oh. Magdugay ka dito, Migo? Di mong good. Mag-ulian man ko din kada Sabado. Kay kuan man kanang siniman naman ko ng akong sweldo. Ingon pa sa akong Manoy Huming. Aw, maayo hinuon. Abi na kong adto ka rin dito niya. Na magdugay ka uli din ni Migo Bricks you. Di manggod. Siya! Ay, naunsa naman sa tao, kadiya nga nagyaw-yaw naman magpukadiya nga maurang usa. Ang akong lula gunding ay. Awan ka pa yan, diya anak Sige. sa dati. Nakaw na yun.
adto, amigo, kay nasuko na. Ako, musugot na lang yung kumuuban kang Manoy Huming di mo sa pagpadarbaho dito sa syudad. Kaysa kiawan ka na ng karaang punuas dakit. Dito ka perming, nagyampong nga dobre siya. Aha? Tinood ka, Lola? Tugtan ako nimo nga mulargag siyudad, kauban si Manoy Huming? Ay, una lang. Bisa nung sakit kayo ang kamingaw, agwantahon ko na lang. Salamat kay Lola Gunding, ha? Salamat kayo. Oh, salva kuta. Ako muna, pangandam bay. Pangandam sa mga dadulon kay unang naglawan na tam sakay bus pa yung syudad. Automatic na. Papamusanong si Lola Gunding, nangandam na kundaan. Salva kuta. Bisay. Askan ipata may gini mo do breksyo eh. Oh, yung kaliwa mo yung pangan. Pasalig na mo ni mo, Lola. Nga, bisan og minus ra ko grado, apan malinguha gikukutob sa kumahimo. Nga mausab na ko ang dagan sa tong pagpuyo. Dobresyo! Ako ko. Pait kay nga tong kahimtang, Lola, oy. Kasagaran matagkaon na to. Ang usa ka bukbuwad nga sinugba, ato pagin nga pikason. Tungod ka na sa atong kalison. Pinangga kay ko nimo, Lola, no? Kay imog yung nga gipalabi na ako ang dapit sa ikog. Imuha, dapit sa uho. O kay pinangga man kayo taka. Isad na ako nimo, Lola. Nga kung makasweldo na unya ko, di na unya ta magdaginot og suwaan ng usa ka bukbuwad. Ala, kay kanindot ko na dong. O lagi, Lola. Kay palitan ti kag 5 ka kilong buwad matag simana nga Oy. muli ko dinhi. Nya pagtagbaw gig suwa sa daghang kaing buwad, Lola, ha? Kalaki ka lang uroy diha, Dobresyo. Oh, lagi, Lola. Ug kun sa una magtuslo ra tag asin tungod sa atong kawadon. Puno, basta makasuldo na niya ko. Bisag magbahog pa kag pulos asin. Oy, Palitan ti ka. Palitan ti kag daghan ka isinawpan nga asin. Isa alog ipanumpa na nako nimo, Lola Gunding. what? Paghilom diha, Dobresyo, oy. Masakit matsatan ng kalaki ni mo. Ikaw ba, pulos ka lang yun binuang, oy. Ibaw ko, oy. Ngayon mo lang yun kong gipakatawa. Mao na, Lola. Ay, mao ka na ang akong kamingawan yun ni mo. Kay panahon nga paingon na galing manglugmaw ang akong mga luha mo dayon kag pasiaw diha. Lola Gunding. Usahay, bisag karaan ng imong komedya, pero magkatawa ko. Kay mahimaot lagi ko. Maugyo ka ng akong mamingawan ni mo, Dobresyo. Lola Gunding. Lola. Oh, Dobresyo. Do. Manoy! Nya, ito na tama na huming. Oh, salva kuta. Do breksyo, do. Manoy! Ay, ganing, si Tia Gunding din. Sama, natuog pa. Gunding, dili na guning. Ha? Gunding! Gunding lagi. Oh, nayungit, ka. Ano man ako sa... Natuog pa man? Mas live na. Hindi na to. Natog pa, Manoy, ay. Tos kwarto. Sige na, sige na. Wala saan ako pukawa. Okay na, awit kaso. Sana kay, naman ng tricycle nga, bao-bao ni Kap Gitoy. Ipahatod man taniya sa, iyang tanod nga si Bay Muklo, Bay. Ay, Bay Muklo. Ato dito, terminal, bas-bas, para syudad ba? Buta na, giraning kapgitoy, ay. Dali ra kaya na tumasang pito, kung hangyo ta. Bitaw. Kabantay ka na. Bantay kayo. Ano? Sige na, sige na. Kaya mo dila, tayo mo magkasakay mo second trip. Sige. Salamat, Bay Muklo. Siguro ka, Dobreksyo. Madi lang ka, paibaw ni Tia Gunding, magika na ta. Di na lang lagi, Manoy Huming. Kay, payo niyang pagkahinanok. Naibaw na masabto. Alala. Sige na. May problema. Wala sakay. Bebe, itunol ng bag ninyo, kaya ako'y paimutan din stupad na ko. Lola Gunding? Oy, baya. Tia Gunding. BSI. No. Ano nakurat pang kuno mo? Maabot sa ini din si Moklo, ugwa pa na ko pukawa sa ila, kay nagmuok manig katog. Noy Huming! Nakabantay ka, Manoy? Ha? Salva kuta. Laon sa man? Ganina naman ta nagsigig sakay-sakay ng tricycle. Huh? Nga bao-bao.
Pero, wa man kita mo abot sa terminal o bus para syudad. Bantay ka? Ikabantay sa bitaw ko. Mura to, na. Hasta ko, nakabantay sad ko. Awa hayag ng sidlakan, oh. Pero sige pagyapon ng dagan ng atong gisakyan. Na! Salbakuta tayo ni. Isaylo na magaling diya ito speaker lungsod. Naunsa ko ni. Ay, makla. Terminal raman unta tas ato, ihatod sila ni sila presyong si Humeng. Nganong ni Silo matalpikas lamsan? Tagoy! Oh. Nagkagog! Natuog man din ni nag-drive si Bay Muklo. At pukuwi klaro, pukawa na. Magkani kay wata mabangga ta maghak. Muklo! No! Matataon do! Kung sa maning kalakihan, imong nag-drive hanggang naghagog bangka! Abot na ta. Hilamay! Putanging nagtuwad! Butas mong kagaral. Hello ako ninyo ha. Tuog na ko. Ang mutya sa tapul nga aguyang-yang bilihok. Ayaw ka balaka, Migo Bricks you. Luwas ka mo samtang uban ninyo ang mutya sa tapul nga aguyang-yang. Migo Agtos? Ha? Oh, Asus, naunsa naman taong katong preso, oy! Bisan sa biyahe, nagyaw-yaw po ka ng pangan sa giingon mong agta ko, no? Nga bunga ramagadas imong hona-hona! Ay! ay Huming? Nausa ka diha? Kasi kung saan ako naguna-una. Oy, imposible yun ka itong... naitabo na to ganina kadlawon sakay sa bao-bao ni Kap Gitoy. Bitaw, tinood ka man ay. Bantay ka? Bantay kayo. Pero di ko magkatuo. Sumagod. Hapit to ka oras ka sigig dagandagan samtang nag-drive. Ang driver ba? Nga si Muklo. Lata, labihang inanok. Naghagok. Naghagok sa pagkatuog. Dito ba nga, manubila. Mulagi. Bantay ka? Bantay kayo. Uy! Sumagod. Ay! Paskang! Nga din sa paskang. Imposibliha yun ay! Og dili to mahitabo kung dili patungod sa amigo na kung agta nga si Agtos manoy. Ha? Usa? Giluwas na sa Ginoo pinaagi sa amigo na kung agta manoy. Salbakuta! Dinuang! Agta na po! Pagod. Ikaw lagi ako gisultan ani manoy. Usa man na ba? Kanang sa dayon akong biya ba? May gipabawon siya na ako nga mutya. Usa? Muta? Mutya, dili muta. Aw! Ha? Laruhan na eh! Muta ba o mutya? Mutya lagi manoy Huming. Mutya. Ha? Mutya. Mutya sa imong matya? Na. Mutya si mong matya na may noon. Di arging laay. Kadi kagin mo tuo. Yun na lang oy. Usa mo ko na lang mutya abe. Sige. Mau ni. Mutya sa tapol nga aguyang-yang. Aw, usa ri ay? Manoy, dakog yung nahimo nga tabang ang mutya sa tapol nga aguyang-yang nga bihatag sa akong amigong agta nga si Agtos. Murag. Hapit, di ka kumutuo ni mo dubriksyo ba? Noy Huming. Nga mo naingon na gina? Nga nung nakaingon yung gato nga? Mapaita. Nung sa bagyan to nga maingon to adto, no? Bahala ka oy. Kung di ka mutuon ako manoy. Basta kay sa tanang bakak, tinuod nga akong gisulti. Sa tanang bakak. Ay, bayari mo, no? Kini ang tinuod. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Dama man na. Basta kay, ikaw magkakon mo ka usahay, eh? Maganing imingon ko nimo nga sa tanang bakak, ang gisulti na ako may tinuod. Uy, amot ba, oy? Disun mo nga po nga tuwan. Pero katingalan sa kaya itong hitabo kanina, oy. Katuoan dili lagi, pero tuo na lang aron ta madali manoy. Batiado, Mitsew! Paste, General! Onoy Huming, kumbate general. Bahala, ginahinay lang. Basta ganun ay. Ano na importante? Kita itong kakugi ba? Kita ba? O manoy, Sa wala na ining dapita ka naman. Kanang TNT. Wala na ilo natin eh. o ba? Unsa man na siya? Tao nga tapulan. TNT. Inti. Oh. Di lagi. Di ka nako pagkaawawan manoy. Og dili sa nako usika ng pagsalig nimo nako. Kana!
bati ang bati general. Nindot kayo ng pulunga. Nindot kayo na Briksyo. Bati! Kim, kumbati manoy. Salamat mo ti sa tapol nga agoyangyang. Tabangan ko nimo nga mahimong kusgan og way pagkaluya. Og bisag init kaayo. Init kayo ang panahon karon pero bugnaw ang misapikad sa akong kalawasan. Oh, ala, pilihok ang mutya sa tapol nga agoyangyang. Migo Briksyo, Migo Agtos. pinaagi sa mutya nga naa kanimo. Samara, ug kauban ko nimo, migo. Ha? Ipahuwaman ko nimo ang akong kusog, migo. Mo ba Migo Agtos? Salamat ha. Mura maging way pagkaluya. Di man iti-enti. Toy, ano? Mura lang niya. Ang bugkal siya taan. Dakong lungag nga. Gibugwal niya. Sa among purman. Gipabugwal gina yan. Bitang ngiga na. Dakuha yung lungag. Bangag! Sa lungag. Stak mo angay. Ay, tun karon. Mura lang yun siya. Buang tanahon. May hunong yung trabaho. Pero, mura maglubot sa manok, nagkibot-kibot. Tanawan, kibot-kibot yung baba. Naging istorya siya, siyang kagalingon. Ay, tao sa kong agaw, oy. Ako di ay si Greta. Tindira din sa kantin aning construction site. Ako sabi si Briksyo. Bago pa ko din Gila ko sa kong agaw nga si Manoy Homing. Mao ba di ay? Hala. Naakay abyano. Nag-uban-uban siya nimo. Oh. Ha? Itong siya. O dako kay siyang tao murag agta. Oh, nahibaw siya? Ayaw o kabalaka. Wa ko'y intensyon nga dautan ha. Ni padayag lang ko nimo sa vibration nga akong nasinati. Nakasabot ko ni mo, Greta. Inang imong abyan ha nga. Amigo na pud mi. Oo. Naminaw siya ni mo. Ay, mayano, hay, salbakuta. May kailan mo aning gwapo na kong agaw, inday Grita. Ay, oo, Kuya Homing. Amigo na bini Briksyo. Sige na, pangaon na mo, Kuya. Oy, nasaan na Mayani mo. Gabrik sa no, ano? Uy! Nayoming? Maya, wag ka kabantay, no? Ha? Wag ka kabantay. Tingo ko doon, mo mo. Ha? Nukto ka magodinis gawa sa tong bankhouse. No, sa maka? Ano ako kabantay din ni mo? Kaya naman? Pamangkudo ka agad. Ikaw, lain na rin, di do ka, wala di makabantay. Ay! Alam mo, hangad langit. Duko siyuta. Alaw ng gabi na. Sood na ano man to, goy? Ay, yan na lang. Tapaol pa taog ma. Yan ang tataod man ay. O sa may kaso si mong una, salbakuta. Si Hinday Grita. Ikaw gid man ay. Hindi manggod. Inaot nga siya mo'y makapausab ni mo. Ha? Kabantay ka? Makapausab sa unsa man ay. Nga nangapan si mong pagkatao. Nga istorya si mong kagalingon. Oh, ha? Mainos lagi taon kaayos imuhang kagwapo doy. Mo dyan ay, tinuon. Manoy, nalagi ko ikasulti ni Ana basta magyaw-yaw ko. Si Agtus, ang higala na kong agda sa karaang punuan sa dakit. Baya ni mo. Baya. Doon ako'y kailang agtos. Tindirog putos. Ano yung mo agtos agta din na? Baya na preksyo ay. Lisod ko ni mo tuhuan o lisod ko ni mo masabtan manoy. Pero wag lay tinuod. Abi ni mo, anak lang yung kagamay no. Tuo ni mo. Dito pata sa ato Bantay mo ko. Apan karon nga ni anta syudad. Baya imposible kaya nga kanang giingon mong higala ni mong agta. Gyapo kasulti ni mo oy. Kauban gyapon ako si Migo Agtos manoy. Pinagi sa iyang gihatag nako nga mutya. Sa? Dunay gahom ang mutya sa tapol nga agoyangyang. Og ato na ka na nga napamatud-an sa dihang hapit 2 ka oras nga gimanihon ni ang baw-baw nga ato nga gisakyan sa nakatuog nga driver nga si Bay Buklo. Iya. Ang tanod ni Kaplitoy. O kita,
nakatagpilaw pod. Lahos yun na, do, Brexio. Kinahanglan nga ako masuta kung tinuod bagyod nga naiagta niya ng karaang punuan sa dakit doon sa akong uma. Kay mao magkanay perming isulti sa akong apo nga si Do Brexio. Kung akong masiguro nga tinuod ang agta nga iyang giingon, diha. Mawang akong pagduda nga naidiferensya sa pangisip tong apuhan ako. Yan ako. Mingaw mang kaayo. Tingog na mas kalanggama ng akong nabati din eh. Hoy, agta! Ni ato'y agta ng karaang punuan sa dakit. O tubag ako ay! Ni abay agta nga nagpuyo din he! Be, bakit ako na ko? Wa man! Sinanggundi nga apuhan ni Migo na ako, Brexio. Iyag yung gisiguro, kung doon na bagay nagpuyo dining agta. Sigurista sa lis ng gunding na, mulaylo lang una ko dinhi, uy! Laylo ko! Mubalhin lang una ko, uy! Balhin ko, temporaryo na ko nga kapasilungan. Adto lang sa ako sa dakong punuan, sa karaang abukado, luyo sa ilang balay. Maayo to kay ligon o mga sanga. Unya, labong sa kay mga dahon. Mubalik lang unya kung dinhi puhon. Ako nang nangunding. Ito nagyo ko nga naiabyan tong apo ni mong si Vibrisyo. Wah, nganong nakasulti man kuno ka na, Muklo? Kwan, tungod tong nakatuog pag ayaw samtang nag-drive sa bao-bao pa. Yan ka mo, pulos pa mo nakatagpilaw. Yan ni sober sa kasada ang atong isakyan. De ko mo too nga naiabyan ng akong apo, Muklo. Why abyan ka to si Do Brexio? Wa, Muklo, wa! O ba? Huwag yung pagtuog nga naiabyan partiles ang imong apo. Nangunding. Hilom niya, Muklo, oy! Abyan patilis sa imong mata. Maya, butan din na igrita yan, butan. Mons. Mintra sa'yo pa, mas main sultihan ako siya sa apan sa kong igagaw nga si Do Brexio. Aw, abi na ko og mukaon ka or mutimo-timo ka, Kuya Huming. Dili, hindi grita. Inoon, nako'y tuyo ni mo, mahin si Do Brexio. Ako igagaw ba? Igagaw na ko. Ha? Unsa man na, Kuya? Ako ba, bantay lang ko. Bantay lang ko. Kita mo ko nang murag dali ka murag kasuot. Naana mo ba? Naana din. Uy, wasad, Kuya, uy. Suot ba, suot? Mau, sultihan di ka daan sa apan sa iyang pagkatao. Ha? Di man magdaot. Ang ako ang ito niya. Tol, bakuta. Apan, dipinsa na niya. Posible yun yung tanang kalambigita niya sa kusaban, day ba? Kuya Huming. Butan na gagaw na kung day kita eh. Pero ang apan lang anak niya, mao, iyang pangisip ba? Nauna, mautok ba? Magsulti siya yung kaugalingon. Mao ba? Pero, dili mong good, Kuya Huming. Ha? Usay di man good. Kuya, kana si Brexio na abiyan. Ug mo iyang ikasulti pirmi. Ha? Oo, muna tinuod, Kuya. Na siya'y abiyan nga siya lang mo ay makakita. Ug kung iyang ikasulti, siya rasab mo ay makabati ini. Ay, G! ano ka di mo tubay? Integrita! Ay, nakasulti ko ini tungod kay nabatyagan ako. Na ako'y vibration nga makabatyag niya, Kuya. Tungod kay doon ako'y third eye. Ati ay! O, lagi, Kuya. Huh, paya, no? Po, diyo, uy. Tinoon tagaday. Tinoon nga nakitard ay. O, imo na ibawaan nga na abyan ka ng Do Brexio. Yan naman ka, Huming. Ha? Wa Do Brexio. Wa magod, wa. Tempera good manay. Ganin na lagi ko nakabantay nimo. Dito pa sa trabahoan nga, mapasiplat ka na ko. Nga murag ka nang nakay gustong ipangutana o isulti ba na ako ba? Integrita. Uy, si Integrita taon do. Wa man ka mo react na indo. Integrita. Ano ba? Minum daw, nagkasulti mo kumido. Natulala man ko nimo. Kita ka nagangako. Ala, bantay ito ako, bantay ko. Uy, naaman din na third eyes Integrita.
ha? Siya man nagsulti na ako. Bahin sa imong abyan nga kanunay mong ikasulti. Pero ikaw na kunoy makakita kadungog sa iyang tingog. Agta ko no. Tinungod giday. Tinuod lagi. Tinuod si amigong Agtos Manuyoming. Tinuod nga na ako'y amigong agta nga akong kababata. Agta nga buutan. Si Agtos. Ubay-ubay na gining mga manok nga inatiman in town sa kong apo sa dinhi pato. Udag ko magtingog manok ka. Oy, hala, mukilom-kilom naman di ay hapit. Oh, manguhit pa man di ay kong hinog nga bunga sa tapol nga avocados loyo. Medyo paingon na yun sa kilom-kilom, pero madapa ni. Manguha lang kong pipila ka buo kay ni atong akong apo ugma. Paborito man niya ning hinog nga bunga sa tapol nga abukado. Yabe ang sibot, doghit ko na ni. Siguroon ko lang nga ang kanang nagpungpong nga bunga. Tara, ay! Natapol kaayo, tulog ka buok! Natunong na sibot. Awan na, nasod na yun sa sibot. Birahon na kong kalit. Nanay, tulog ka buok. Katong nagpungpong nga duha ka buok. Nadadughiton ko sabto. Dughiton ko na yun na. Nasyat na sa sibot. Kaliton na kong bira. Nilakbuk. Aroy! Kasakit, aroy! Agta! Tabang! Nay, agta! Tabang mo! Tabang! Nay, agta sa karaang punuan sa abukado! Tabang! Oy, Gondeng! What? Ako sa deka? Pail, nanay, agta, nakakita kong agta. Uy! Choroy! O sa agta ba, oy? Inaalagi na magpuyo ni anong dakong punuan sa kung ano sa bukado. Uy! Shucks! Kumidya sa oy. Dili ba nga dili man kamutuan ng agta? Ay, ulagi. Lesod kay ko patuhon, ana. Oy, kay ako na magid ang gipakita. Kalain pa og dili ko moto sa kong nakita. Nahugra ka na nga. Ilad-ilad na sa kong kaugalingan. Uy! Daoy, sa... Pauli sa inyo, oy. Pauli dito. Now, may kilom-kilom na, oh. Sa dili madugay, utabo na ang kangit-ngit sa gabhion. Ay, nahadlok naman hinoon ko. Dali, kayo ba ka sa inyo, Gunding? Yasa naman ang pamati di mo. Ay, okay naman ko. Salamat kayo, Pael, ha? Gabi na, Rabba. Nikaon na kag panihapon. Wa pa, pero nanana naman ko linungag. Binuyok na nga kanong mais. Ay, kalami. Nasad ko sudan, utang nga lawoy. Og naasinog mga buwan haul-haul. Uy, kalami, gundi mo. O panihapon, gunding. Awanin na lang sa tapan ni hapon, Pael. Kay naibaw ko nga, paborito kainin mo ng linawoy nga utan, parisan og sinugbang buwan. O, kapantay. Ang tinuod ka, gunding? Hawiran ko ni mo panihapon. Oo, oy. Dali, Pael. Kay manihapon ta. Ay, wak. Nyok. Pag hinay-hinay, Pael, mataan ka ba yung tao? Salamat kayo sa imo lamian nga panihapon, gunding. O niya, Lami. nabusog man kaha ka. Og yung kayo, oy. Og maani, problema na sad ko ang sa isod na ko sa kotiyan. Pael. Pas mo na sad ko ani, magkalisod. Pero,
Naanad ako. Aw, sa man, anay ka na ba lang din sa bay? Aron punoon say ako makaon, sa di mo pa eh. Kao ka. Tinoon bitaw ka, oy, kundi. Ay, lagi. Ay, kundi. Aron basa na ako'y kauban. O niya, ang imong apo nga isa nga nato siya, Brixio. Oh. Brixio. Musugot ka to mo. O nga nung dili man nga parinti man ka na mo. O mangkone mo sa pag-agawan si Do Brescio, pael. Pangkon. Oh, parinti man di tanong. Gani, mo kakailang Do Brescio. Oh, lagi, oy. Tanang, limot ko na. Iyaan man di ko ni Do Brixio. O sa paday, ilong pailoy, iyaan sa imong mata. Wadyo ka mo tagam nga, napudroy katungodan ng imong, ambot lang yun ni mong tawahan na ka. Gonding. Oh, Usaw man ako, ngayon ani naman jod ko. basta kay din na lang kauban ako, pael. Basta ayaw lang yung babadlong ha, kay kus dito kung ginambugan ni mga kayuta ka. Ay, Jimmy Piñas tabangi ko. Gonding sa doy. Kinsa man siya na intaw mananapa. Orasyonis. Uwa pa man di ko makapanirado sa mga bintana. Ngit-ngit naman di kay gawas. Oy, hala. Kining, naidako kayo nga naong nga mihuot sa bintana, Gonding. O sa? Hala. Imong abukado nga kinuhit ganihan ng gunding. Imong gibiyaan o. Kuha ang ri sa ubus aning inyong Ata! Uy, kasayo ba ni mo nangabuhan, pael? Naginit kong tubig. Naginit kong tubig takuri, oy. Dali, kay sabligan ka. Gondi. Pagtanong ang karahuak ka. Itaw, Gondi. Oy. Mayo noon aron magkapangapi na taog sa'yo. Ay, kining tuod di ay ba? Excuse me. Nakuha na akong usa ka sa akong bag nga puno sa bukadong hinog. Ang gibutang nasa agta diha tungod sa may bintana. Hala, gitinuod ko dahil sa agta ang iyang gingon. Oh. Pero nga nung puno man ng sakubag nga, pipila raman tong nadugit ako sa sibot ang akong nakuha kay di karatil na magkugdagan human ako mabati ang tingog sa agta. Nagpasabot ka na. Nagpasabot lang. Nga, gitabangan sa agta kita, Gonding. Oh, pael. Ala, Gonding. Ala, kadako sa mata nga ako nakita. Ha? Kadako yun sa mata. Ayaw ha, ayaw itakog hadlo ka, oy, nito, ano lagi ko nga na ay agta. ayaw kahadlok nako ng gunding. Kay suon kay mingawan ng amigo sa imong apo. Sukan sa mga bata pa kami. Papadunggan lang ko sa imong tingog dong agta, pero ayaw lang tong pakita sa imong panagway. Hala, sabado man di ay no. Sayo di ay moron nga muundang sa iyong trabaho, Brixio. O Grita, alas 3 na mi kutob kay mamauli mi sa amo. Pag-amping Brixio, kay di ra ba basta-basta ang mutya sa tapol nga agoyang-yang nga naa ni moron. Oh, Likay ang lingla. Kay kana ang labing dako nga pagsuway alang sa usa ka mortal nga maghupot ni anang matangas sa katingalahang mutya. Grita. Nahibong tingali ka kung nga nung nakasulti ko anak no. Ang tinuod, misteryosa ka alang nako. Daghan kaayo nga kipanulti nga mura ba og nasa kay talag sa ong abilidad? Ang akong lulo, usa ka inila nga albularyo. Suod kay ko ato niya sa buhi pati siya. Mao ba? Si aning lulularyo, ang banggiitan nga albularyo. Ngano ka? Naunsa ka? Ilo mo na ba ni mo ron? Kining nalagoy kiyo na Manoy huming. Unsa may kihuna-una ani mo? Kihuna-una, ha? Ganiyari ko kabantay ni mo. Unsa man gimingaw ka inday Grita? Lo. Di ko na mao Manoy huming. Pero nagkagusto ka niya, ha? No? Do Brixio? Aw, ganahan noon ko niya. Gawas nga gwapa siya. Buutan man gud Manoy huming. Ay, maudang ni Kugi kag may trabaho. Dali ra sabdi mo nakatunan ang gitudlo nimong buluhaton. Kabantay ka ng gitudlo nga buluhaton nimo. Kaysa man day imong inspirasyon. Kabantay ka na sa imong buluhaton, doon ay inspirasyon. Bitaw Manoy huming. Ganahan bitaw ko ni Grita. Mhm. Ug tinuod bitaw nga siya mo'y gihimo nako nga
kanang inspirasyon. Na! Mawala labing nindot nga inspirasyon kanang mas madungagan pa ang imong kakugi sa trabaho. KST? Ano sa na siya? Kakugi sa trabaho. Manoy, huming, Ah, KMPL unta. baya, nagkatoon magana, nagkatoon Dan ko nimo, magana. dan ko nimo. Unsa man na? Kiimpil. Kung mahimo pala unta. Baya! Baya. Kita mo na kanang gusto na ko nga inaton ang mga adlaw aron nga dili lang na mo Sabado. Ah, diriyot ko mo dato da. Sige. Pero kana bang gusto na ko siya nga makita pirmi? Ah, na. Mo na. Kana oy di sa mahimo eh. Unsa oras tiya gunding ni paabot? Paabot pa siya aning adlaw ang moabot taon. Mao lagi sab. Lagi. Pero mingaw man gyud ko ni Inday Grita oy. Ay, Grita. ano si una-una na niya ay? Ay, Grita. Maliga si Bondila na. Ay. Ay, Ayaw ka sipiat, dautan ako Manoy. una-una masipiat. Dautan. Ay. Namdumihan, nahibaw ko si Mugyo na nakoy agoyang-yang. Ah, gani. Kabantay ko, anak. Ano si una-una ba? Kay, ang ikaw malipay na kung Sabado karon o makapauli na kasinyo. Makauban na po di mo. Kada, may mo na ikauban ni mo Lola Gunding. Ano ba? Mausad lagi, Manoy huming. Ana, tutagpilaw sa diya. Ana, kuwan sa diya. Kay, kabiin na tababot sa ato. O Manoy, Helpring ako nga po. gilo ka ni mo mga lulag gunting. Gilok. Ayaw, lulag gilok. Oy, nakauyab na tingali na yung apo nako dito sa syudad ay. Kareklamo naman sa akong hinagkan. Wa, lulay. Pero, hapit na. Wala! O siya hapit na. Hapit lagi ko makauyab, lula. Kay, na naman ko nakita ang babae nga, angayan ako panguyaban. Hoy, dili do besyo ha. Dili ko mosugot na makigrelasyon na ka og babae. Dili jud. Lula Kunding. Magkarimtan na ita nga apuhan ko nimo og aputa ka. Kung supakon jud ko nimo. Dili ka mahimong manguyab do besyo. Ha? Dili. Nakadungog ka ba? Ha? Dili. Lula Kunding. Oh, pasalo ako, do presyo, do. Kaed, kalimtet ang akong gipanulti. Nadalang ko sa akong emosyon. Lai, may noon ang gisugat ni mo na ako din akong pagpauli, lula. Pasalo alagi taong ko, do presyo. Dali na, sod na nga rin. Kay, ni Arabadere po yung si Lolo ni mo pael. May noon kay, niya kay kauban din ni lula. Paminasab ko, Lolo Pael. Taga Santo Domingo. Pero, di ba pwede og lola na lang siya mag-isang pitan mo na ako, ha? Sama ba ni lola mo Gunding? Pastilan eh. Lainan mangkulo. Nahala, oy. Okay ra na. Ang importante, nga, kining miuyon ra ka, nga ni ako papoy adin ni lola ni mo Gunding. Nalipay mong gani ko nga. Nadi kauban din niya nga ako nga lola, lolo. O, di pagikalaing tao kay, kuan baya, nag-agaw baya mo. Oh, oy! Ay, katong amahan ni mong namatay. Mahisgutan tamang ginino. Kato si Anhing Junior ba? Umangkon man to nakos pag-agawan. Di ba, Gunding? Oo. Mao nga ikaw, do presyo, nahog na ka nga apo sa pag-agawan ni Ining Pael. Oo, bitaw no, Lola Gunding. Og naragid ni mo, kung maglolo ka ba na ko o baka maglula ka? Biki naman. Okay? Lolo na lang lagi, oy. Paglulo lang ko ni mo, Lolo Pael. Daoroy! Oh,
Mingaw man lagi ang kwarto ni Do Brexio Gunding. Pasilan, gikapoy tingali maong labihan nga nakahinanok og katog, pael. Aw, pitaw sab in taon, maugyot. Kabuutan siya kong apo. Kay niya, ang katunga sa nahabilin siyang sweldo, gitunol gud niya nako. Hala, oy. Kanindot. Ikaw kon magmenyo pa ka, may apo o baka mga apo na unta ka. Wada oroy. Minyo ba, oy? Nga nahibaw man ka. O gunsay, papel na mo yung mga bayot sa kinabuhi sa mga laki. Ay, pasilan sad ni siya, uy. Kung ang bababay ang buot na kong ipasabot, ay, aron naon ta kay anak ba, o makapon sa punta ka. Jimmy Piñas panabangi. Lood kayong huna-hunaon ay Gunding. Nasas! Ay, da. Luod ba, Roy? Kadagang sama ni mo, pero mas gipilit nilang na ikaw galingong pamilya. Naalang ko'y kaila, kanako'y kailangan ni Adto nga ginganlag Teresa. O iladong bayot yun to siya. Diyos Teresa. nun pa kayo, oo. Pero nanguyab siyang Gina. Kay gusto unta niyang minyuan. Kay lagi, gustong na ikauban sa kinabuhi sa panahon nga matiguang na. Mo de punto diha. Wah, da. Misuway bitaw ko na sa una. Nya? Paghawak na ko sa ngabil, gikabuhi man ko Gunding, oy. Ay, labot! Nang giduroy ni mo pa, Eloy! Labihagin akong digwa-digwaan to tamas ginawa. Giluod ko Gunding, oy. Mao ba di migo agtos? O migo! Baguhay lang yun kung nibalik ang puyo aning karaang punuan sa kahoy nga dakit. Og tungod sa imong gihimo, mituwa nga akong lula Gunding nga tinuod gid nga naiagta. Oo! Maog yun, migo Brixio. Karaang tao si lula Gunding, pero dugay siya nga mituo nga naiagta. Bitaw, maog yun. Mas mayo noon nga imo siyang gipakita migo. Tuo di ay, ang mutya, nga gitugyan ko ni mo. Amping ibiyag yun na ha. O migo, ampingan ako. Yampingan ginako ang gihatag nimo nga mutya sa tapol nga guyang-yang. Duna kita'y umaabot, nga dakong problema, migo. Ha? Unsa man kana migo agtos? Migo, ang usa sa mga apo sa tag-iya nining maong kayutaan, mupauli na siya dinhi, ug nagplano nga iyang idimulis kining dapita. Unsa? Pagandami unya ka ng higayuna, kay usa siya ka babayi, nga nibaligya sa iyang kalag, ngadto ni Satanas. Ginoo ko. Nakasiguro ako, migo, nga ligoon na kaayo ang gahom ni anang maong mutya sa tapol nga aguyang-yang. Ha? Ngano na kaingon man kanya na migo agtos? Tungod kay, imo na napalgan ang The Missing Link. Unsay the missing link? Si Grita, mao ang misteryosang babae nga maoy gitagana para nimo. Kay naa sa gihuptan nga aguyang-yang at tapul. Nakaila ka ni Grita migo agtos? Oo, kay apo man siya sa labing banggiitan nga si Anhing Laryo ang albularyo. Oo. Yasab ka na naisgutan ako. Tukma sa imong gisulti karon migo agtos. Ingon bitaw ko. Kung mao ka na, dili kay sulagma lang ang among panagkaila ni Grita. O migo, maog yun. Kay sumpay man sa imong kinabuhi, ang iyang tinaguan sa nga mutya sa tapul nga aguyang-yang. Apin ako karong hapon nakamumugikan balik sa inyong trabaho sa Ciudad Homing. Unya pangkadlawon siya, Gunding. Unya pangkadlawon. Hoy, pastilan. Abi na ko kinsa bisita.
Ang ato man dining mangkon. Mangkon. Di do, huming di do. Mangkon. Do, Uy. huming di do. Oy, yoyo, pail, dako. Paksit. Paksit. Abi, Ah. paminaw ko yo. Taga Santo. Paksit. Taga Santo. Ah. Pero mas malipay yun unta kog sangpiton ko nimo kanang yaya kaysa yoyo. Beke namin. Ay na, maganda yayo. Oy, laki ka di ka bay? Aya. Gusto na. Tama na. Sabantay ka na. Oh, hosto na. Tama na. Igo na. Ako na isinggit mo. Hosto na! Ay. Igo na! Ay. Pagsakit ang ako dughan. Hmm? Todi ay. Nakoy daotang balita. Ha? Usa man na, Pail? Daotan ha. Murag kulbaan ko yo da. Unsa man din ang balita ba? Ang maldita nga mo'y bogtong manununod, yun kayo taan. Hay! Nga atong gipuyan, si Inday, Nini, mapauli na. Oy, ang angog dili mo pauli nga, taga dinhi man ng iyang kagikan. Ilamang ka nagkara ang bahay diha sa sentro aning ato ang baryo. Uy, pati tinod ang balita ayo. Ay, salbakuta. Mati yun. Uy, Mula- wala ayo. Normal man ang muuli siya. Kay sa man manunod, ning gibiyaan kaptangan sa puhan ng ginikanan. O niya, kay ingon pa sa kapitan, nga ipademolish man kuno kining, yuta, no? O, ipademolish ang, Yuta. dili, ang namuyo ng yuta, O, ang namuyo. Ilikabot ni Inday Nini, ipademolish ang tanang namuyo ining dapita. Oy! Away noon. Aw! Unsa? Bada humay. Kan! Ay. Dapat niya, oy, huming do. Maskaraan pa man na nimo. Maskaraan pa na ako. Pail. Di ka mahibawan ng balita, Ikang kap gitoy. Nadonggan gid na ako nga nagsulti silang konsehal Breno. Og maoy naghatag karon og labad sa o ni kapitan. Tingog. Madiderta. Tingaling nagsakay. Perbuong ka mo nagsakay kabayo. Wala na, nagoto ko. Ay, dito sa'yo ng problema. Kay, nakailan na ba kita? Unsa ka maldita to bata, Ay, unsa na ka na ustora sa, kuano, sa nakaha, no? Ustora ka na sa pangidaron. Ambak lang. Mura magag-dragon. Karong si manahan araba ko no mo pauli. Nyari sa atong dapit si Inday Nini. Delikado! Tiagoning! Yung pail! Ha? Sa ako na sayran, bayan ni Inday Nini. Nga gibaligya niya ang iyang kalag kang sa taras. Oy! Unsa? Mau ka na ang akong nasayran. Uy, kakuyaw, good ana. Na, wala tay mahimo. Kung agnihon ta kay kaning niya matapuyo sa iyang yuta. Na di ko masagot, ana, ay. Na, labaw na ko nga dili, Tiagoning. Halawoy, si Inday Nini, satanista. Kuno. Aw, wala. Manguno lang ka ta, ha? Kay, mawaingon nila. No, lang. Pandigyan ay musupak yung ko kung giyat ang agnihon nga musimba sa iyang gituang Diyos nga si Satanas. Ako sa Tiagunding. Salbakuta. Balag kung sa may tao, di ko magpada. Kung mahitabo ka na, Ay, Hala, ay. ako'y mamamahimon niyang kaaway. Ay. Kung yawan na siya karon, ang gahom nga langit nun, maoy mo al kontra niya. Bensyo! Mula na ba yung karong kadlawon, kinalan nga niyagid niya ako, aron nga manalipon sa inyo katungod, Lola Gunding. Oy. Magkay cellphone do humeng. Ha, pagbilin lang og numero ni Ana. Kaya kung magkinaon sa magani, mangitala kong pagi aron makakontak. Este. Matubay. Sige dia. Kay para makapauli na hindi si Do Brixido. Nabalaka ko para ni Lola Gunding. Lagi ka balaka. Balaka mo ko. Ayaw. No. Mana. Salbakuta. Tuloy na yuyo pail. Ang butang ipasabot ba, Manoy ba? Mao ang pag-abot niya ni Inday Nini, ug ang posible niya nga himuon sa mga tao, nga dugay na kay namuyo sa ilang ipanagya nga yuta. Masayra niya na to na, Do Brixom. Pero sa pagkakaroon, sikisike lang, nikisike na. Trabaho na ta.
dili ka niya siya magsabuag o kadaot sa tao? Nga, usa man di ka siya ka satanista? Unyang gabi ba? Mamisita ko nimo sa imong gipuy-an ha? Sige, okay raman. Pero manangit kong daan sa kong amo kay nandrabaho na sad baya ko. Salamat ha, Grita. Kay manangit sa kundaan sa akong manoy huming. Mao na nga kondisyon kay ka. Trabaho kay sita mo na gas. Sita kasi mo inspirasyon ng gabi, misita ka. Oh, manay. Oh, di na ginako siya luag-luagan pa. Kinapahugtan ko na ni ba? Labi na kay nasayod na ko ng iyang tapol nga mutya. Mauy ka pare sa nahuptan sa nakong mutya di ka sa tapol nga aguyangyang. Tanan, turuan mo nga ligas kay trabaho ka diya. Bukol diya, bukol. Ah, Nga, mati, good luck. salamat manay. Mao ka na akong tinod nga gibati nimo, Grita. Briksyo. I love you. Hinaot nga imo kong madawat. Nga nagong dili. Nga ang tinuod bisan og sa una pa lang itong panagita. Mura naman og nanatay. Ang buto ko ipasabot. Nanatay dili na ako masabtan nga talag sa ong attachment sa usak-usab ba. Sa huna-huna, ngano ka? Kay mo masanay akong gibati diyan nimo. Tingali tungod sa tapol nga mutya nga ni anako og sa mutya sa tapol nga agoyang-yang nga naasad nimo. Sa ato pa tinuod yun di tang gitagana ng daan alang sa usa-usa. Munay akong pagtuo. Unya, kita na? O ba, kita na. Mahal man sa di ka, Briksyo. Yes. Salamat kay Grita. Kay wagi ko na mo pakyasa. Nalang ta ko'y ihangyo. Ang sama na. Kuan, kanang gusto lang ta ko makakita sa imong tapol nga mutya. Doon ka do, Briksyo do. Ayam na mo, ha? O Manoy. Ang gwapang si Inday Grita uyan na ni mo. Lagi Manoy. O gabi ni mo. Nakita na nako ang gihuptan niyang tapol nga mutya. Yamat. Kabilin ko nula ito sa iyang aning lulularyo. Nga usa ka banggiitang albularyo. Hala, apingi yun ang gugmas butang babae do, Briksyo do. Oo eh. Nainanawag ni mo Manoy. Wa mo kung kailangan yung numero, ha? Wa mo register sa kumpon ba? Tubaga lang kay nag-ingon na ba to si Lula Gunding nga kung magkinaon siya ko no, mangita siya og paagi nga makakontak. Oo, dito. Uy. Halo? Oh, Ming, Tia Gunding ni mo daw. Ay, patamay ato ni mo, Tiyak Gundeng. Ni Apo na kagay ng buntag sa karaang bay si Inday Nene. Og ni pahibaw nga papahawaon ang kutob sa musubak siyang gustong mahitabo. May tabo nga, unsa man, Tiyak Gundeng? Nga kinahanglan ko nung ang tanang tao kutob sa namuyo sa iyang kayutaan. Mosimba sa iyang relihiyon nga nagsimba kang katanas. Ayaw, ya, Gundeng, ayaw, ayaw. Ayaw mo pagsimba sa iyang Diyos nga mao nyawa. Hello, Lula Gunding? Hello? Oh, Besyo, do? Mapauli ko diya karon Lula Gunding. Si Lulu Pael, asa man? Na, tuan na. Ni alagad na ni Inday Nene. Wag yan, papugong. Ni akaba aron itugyan mo ang imong kagalingon nako og sa akong Diyos? Ha? Nang gunding? Dili! Hala. Unsa? Ni ako aron kuhaon nako si Pael. Og unsa man? Muuban ka niya, Noy Pail? No, dili. Oh, Pael. Nabati na nimo ang iyang gisulti ng gunding. Pael. Ali ko mo alagad ni mo, Inday Nini. Nanayabag ka na yun, Pael. Makalakaw ka na ng gunding. O kung musubak yung ka sa akong gustong mahitabo, pamutos na lang daan og layas sa akong balwarte. Kaaway na to siya. Busadad ako sa inyong dapit. Kay usahon ta ang duha na to ka mga mutya aron isakbang ta sa gahom sa impyerno nga gihuptan sa babaeng dautan. Grita. Manangit ko sa akong amo ha nga mukuyog ko nimo sa inyo, Briksyo ha. Plag, huwag nga, plag, galit na, wag, pumaw na, ampi mo ha. Pinaot na ko, ng inyong kalampusan na, plag, sige. Salamat, kuya. Manoy Huming. Siya si Grita, Lula Gunding, ang giingon ko nimo. Paamin ako, Lola.
Hello. Kaloy-an ka sa Diyos. May gani kay gwapa og buotan pag yun kining babayhana, ha? Kay og dili pa, dili gid untan ako dawaton. Butang eh. Unsa imong tuyo, Lolo Pael? Nasayra ni Inday Nini nga miabot ka. Mao nga padtuon kaniya sa karaang balay. Mas labing maayo kay makigsulti ko. Kadi hilabtan ang mga tao sa baryo og dili niya ipamugos ang iyang tinuho ang yawanon. Hoy, ayaw pagsulti niya na, ha? Makagaba ang among Diyos nagyampuan. Siya ang tinood na Diyos. Busa, ayaw siya pasipadi, ha? Do, Brexio? Walay makalabaw sa among gamhanan Diyos nga si Ginoong Hesus-Kristo. Higugmaalang ko, kay andam kong ihatag nimo ang kabulahanan, Brexio. May hinigog man ako, si Greta, og siya nga akong gimahal. Mga bata pa kita nga ganahan na kayo ko nimo, Brexio. Og nang pagbalik ko karon din dili mahimo nga mapakyas ko, Brexio. Dili. Ako ka lang. Oh, ang akong mutya sa tapol nga agoyang-yang. Ibalik ka na nako. Nasayod ko nga gamhanan kini. Busa ako na kini. Og ikaw, mauna ang mamahimo na kong bana. Oh, dili ka na mahimo. Ibalik ka na nako. Kamula po sinanib ni Satanas. Maagaw man nimo ang butya di ka refleksyo. Apan dili mo siya mapanag-iya kay ako lang ang iyang bugtong gihigugma. Oh, ikaw di ay si Greta. Pues mamatay ka. Oh, ayaw Inday Nini. Ayaw gud sa si Greta. Gusto ka gahom? Pwes niya. Ihatag ko nimo ang akong tapol nga mutya. Oh. Aron mas musamot pa ang gahom anang mutya sa tapol nga agoyang-yang nga nailog nimo gikan ni refleksyo. Ayaw gihatag niyang imong mutya nga tapol Greta. Yao. Dewata. Masunog ka ang mamahimo kang amo! Day! Dala sa gawas! Kay, maugaw sa dili madugay kini karambay! Day! Pasalawata ko ninyo, ha? Nasa yopsog ko. Nakasala ko. Oy, Pael, ato pa ngayo og pasaylo sa Ginoo. Brexyo, makita ko nang higala nimong agtabi. Oh, sige. Tana. Mga tuta sa karaang punuan sa kahoy nga dakit. Magkikita kita ni amigong Agtos. Ang naghatag ka nako sa mutya sa tapol nga agoyang-yang. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Og dinhi mga bata, natapos kong aso ninyo ni Sibunaw nga naguluhan. Mutya sa tapol nga agoyang yan, dili lang sa mga aso ni Kuya Gulyat Kinedan. Kining tanan sinuwat ni Kuya Marben Caballero, ang atong director sa ating Martes Parbal Boris. Ang atong spinner, si Kuya Joel Vince, ang manager sa Bien. Ako ang atong soundman, tagiya sa Bangis Sinaw, dishwashing liquid, Kuya Ricky Bangis Garing. Kining tanan dalit ka nato sa RMN Drama. Ang butan nga bata, ang butan nga bata.